Nagtuo si CIDG Director Police Major General Nicolas Torre nga mas epektibo ang kampanya batok sa illegal nga drogas ubo sa Marcos administration kung itandi sa miaging administration. Matod pa ni General Torre nga sa previous administration 2016 hangtod 2022 daghang drug operation pero gamay ra ang drugs nga na-confiscate. Matod pa ni General Torre nga sa previous administration daghang drug operation pero gamay ra ang shabu nga na-confiscate sa mga otoridad pero daghan ang nangamatay sa war on drugs. Sa drug operation, daghan ang nangamatay. Matod pa ni General Torre nga gikan sa crime laboratory ang iyang data nga nakuha og andam siyang makigpostaanay ni bisan kinsa iyang iposta iyang retirement pay kung namakak man gani siya mga kabumbo. Mutuon mo ani mga suking tigaminaw nga gamay ra kunong shabu ang na-confiscate sa war on drugs sa Duterte administration, mas daghan kunong patay. Kaya ako isip usa ka angkor, ako naobserbaran nga kinilo-kilo man tong mga shabu ang na-confiscate sa mga pulis o sa mga sakop sa PDEA atol sa ilaga operation sa war on drugs sa Duterte administration, mga suking tigaminaw. Daghang mga lutuanan og shabu laboratory ang gipanag-iya sa mga insik, ang gipangbulabog sa mga otoridad sa panahon sa Duterte administration, mga suking tigaminaw. Kung tinuod man gani nga gamay ra ang shabu nga na-confiscate sa mga otoridad sa ilang drug operation sa previous nga administration, sa ato pa wala di ay gideclare tanan sa mga pulis, wala di ay nila gidiga sa mga pulis ang mga shabu nga ilan na confiscate atol sa dinakpanay. Kay gamay raman kuno ang data sa crime laboratory sa mga shabu nga na confiscate matod ni General Torre. Kung tinuod ni iyang gisulti mga suking tigaminaw, granting without admitting. Kung tinuod ni iyang sulti nga gamay ra ang na confiscate nga shabu ubos sa Duterte administration. Laktod pagkaistorya, wa di ay gideclare tanan sa mga pulis ang shabu nga ilang na-confiscate sa ilang drug operation. Kung tinuod ning gisulti ni General Torre, mga suking tigaminaw. Pero mangutana ko ninyo mga kabumbo, asa man gyoy mas epektibo sa kampanya batok sa illegal nga drogas? Sa Duterte administration or sa Marcos administration? Kay kung ako'y pasultion, sa akong naobserbaran, wala pa'y usa ka tuig si kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa iyang war on drugs pag 2016 na paralyzed na ang mga drug operation sa mga drug lord tungod kay grabe ang dinakpanay. Grabe ang tinukhangay. Naapoy mga matay, mga suking tigaminaw. Sa panahon ni Duterte, daghang nanglaya sa nasod sa Pilipinas nga mga drug lord. Nanglayas. Ang mga drug protector nga naa sa watchlist ni Duterte, nanglayas. Mga drug lord, mga drug protector, nanglayas. Tungod kay nahadlok nga matukhang mga kabumbo. Apan sa panahon ni Duterte, mga kabumbo, naka-obserbar usab ko. Ang mga drug addict kaniadto sa panahon ni Duterte, masuko kung maapil ang ilang pangan sa watchlist. Masuko kung maapil ilang pangan sa drug list. Kay mahadlok sila nga matukhang. Apan sa panahon ni Bongbong Marcos, sa Marcos administration, akong naobserbaran, nga kampante naman kayo ang mga drug addict, confident naman kayo ang mga drug addict nga manuyop, di naman mahadlok mga kabumbo. Gani ang uban nga mga drug addict mag-video samtang manuyop. Asa ka mangita na nga mag-video samtang manuyop og shabu o niya i-upload pag yun sa Facebook. Wala naman mahadlok ang mga drug addict. Proud naman kaayo sila sa ilang pagka-drug addict, mga kabombo. I-upload ko sa Facebook. Kabantay bitaw mo.
Daghan kay mga video sa Facebook, mga kabombo nga puro sanuyop, na tigwang, na batan-o, na mga minor, na babay. Grabihan naman ani, dili man ingon ani sa una. Daghan na kay mga video nga makita sa Facebook nga manuyop og shabu mga sukit tiga Mindanao. Klaro kay mga bisan og halata na nga givideoan sila, suyop lang gihapon. O yang ano i-upload bang yun mga kabombo pag content ni. Mas maayo siguro nga ibalik tong tukhang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, tukhang, tuk-tuk hangyo. Mao bitaw ning midaghan aga krimen mga sukin tiga Mindanao nga mga suspect kay mga drug addict. Kay nanaghan ang mga drug addict karon sa Pilipinas nga nangabuang tungod aning shabu base sa akong observation ha. Ang mga addict kaniadto panahon ni Duterte, ang mga addict kaniadto makabombo nanambok. Apan karon sa Marcos administration, ang mga addict ni balik kapyahok. Ni daot og balik mga suking tiga Mindanao kaniadto ni itambok unta to. Ikaw nga naminaw karon magpaabot pa ba ka simbako nga usa sa imong membros pamilya ang mabiktima sa mga drug addict, mga suking tiga Mindanao? Di mangutana ko ninyo. Magpaabot pa ba ta nga inana ang mahitabo mga suking tiga Mindanao? Simbako usa sa inyong mga membros pamilya mabiktima aning mga drug addict, mga suking tiga Mindanao? Drug addict gani ka, maliso gani mo utok, mabuang gyud ka, wala kasi saktong paminsar. Tagaay ko kung bisag usa lang ka tawo bi nga successful sa iyang pagka-drug addict, mga suking tiga Mindanao. Tagay ko kung example ba nga tungod sa pagka-drug addict, successful siya sa iyang career, successful siya sa iyang panginabuhi. Kay kasagaran sa mga drug addict ako nasugatan, nangayabag man, nangabuang man, maglakaw des kulon, maghubo, magpurol, mga suking tiga Mindanao.